Mayor Nestor Archival naka-question kung anong dili tugutan ang siyudad makalabay basura dito sa Binaliw Landfill. Reports Cristel Joy Fillerca. Live report. Nakakwestiyon si Mayor Nestor Archival kung anong di sila tugutan sa tag-iya sa Binaliw Landfill nga makalabay didto og basura ang syudad sa Sugbo. Matod ni Archival nga ang maong landfill nagdawat naman og mga basura gikan sa mga private nga mga kompanya. Gani gihangyo na niya ang tag-iya sa maong landfill apan wa sila gitugutan. Pero ang problema, wala manggod muhatag sila sa ilang murag bid. So, sa ito pa, yung sila nga ayaw na mo og labay. Ang ako lang na nag-uul na dili nila palabayon ang syudad, ipalabay nila ang mga private. Angay na nilang isulti na ko, nga ano man eh. Nga naaman na sila yung business permit para sa tanan. Nga di nila palabayon, di sila ganahan, mulabay ang city. Mahinumduman nga ato sa usa ka interview ngadto ni Archival niadtong Hulyo 15, nibutyag kini nga sa mosunod nga mga semana, lauman nga ablihan na pagbalik ang Binaliw Landfill tungod kay aduna nay bag-ong nahuman nga cell ug tungod niini mapalapdan na ang ilang kapasidad. Maong sa pagkakaron, padayon paghihapon nga nangita ang syudad og malungtarong solusyon sa problema sa basura. Samtang imbes nga magsugod unta niadtong Hulyo 27 ang pagpangolekta og basura sa private contractor ngadto sa matag barangay, nasibog kini ngadto sa Hulyo 31 tungod sa mga documentation nga gikinahanglan. Matag barangay adunay gitagana nga lugar kung asa kuhaon ang ilang mga basura. Samtang ang private contractor mangolekta og basura gikan sa alas 11 sa gabi hangtod na sa alas 3 sa kadlawon. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ng ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Fillerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.